Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayong buntag kaninyong tanan. Karon uban ni Father Ayan, Father Joel, atong pagkasaulugon ng atong santos nga misa, atong ihalad, pasalamat sa Ginoo sa tanan nga mga grasya nga atong nadawat. O garon mandam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios, mahigugmaw ta kami kanimo, diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mausab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sidikiyas, kun mao ka na, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton didto sa atabay ni Prinsipe Malkiyas, nga dito usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-an na sa tubig ang maong atabay, ug lapok na lamang ang didto sa sulod ni ini. Ug busa, nalubong ako sa lapok. Ug migawa si Ibed-Melech sa palasyo, ug giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana, dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug namatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa Hari Ibed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo, aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ginoo, dali ug tabangi ako. Nagapaabot ako, nagapaabot sa Ginoo. Ginoo nakabati sa akong singgit, iya ako magikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan.
gipahimutang akong mga tiil ibabaw sa bato. Gilig-on niyang akong mga lakad. O gibutangan niyang pag-umawit ang akong baba. Usa ka imong adto sa atong Dios. Daghan ang mutan-aw diha sa katahan. Ug mosalig sa Ginoo. Bisan gisakit o kabus ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna kanako. Ikaw ang akong linabang ug akong panluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo, dali ug tabangi ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailog taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya ug paglunga. Kaysa inyong pagpakigbisok batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo mana kaninyo. Maalam sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Kaya ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga akong pagadawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok 2, ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalaye, ug ang mga binalaye makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaninyong tanan. Na nasabutan na mo sa team nga matag Domingo sa misa alas 8 sa buntag, maningkamot yun mi nga kami nga 5. Pero pasensya nga wala si Monsignor Roger kay nagpadayon pa iyang kabisi pag-install sa mga kaparian sa mga parokya. Sunod si Father Alex na siya misa sa Caritas. Una nga karon kami lang sa nga tulo. Pero muna ni siya ay mahitabo sa atong parokya. Nga konselebrada gayod ang sa misa sa Domingos alas 8. Ya magpuli-puli lang mio kana kinsay celebrant preacher. Ya ako mooy ni una. Kusmon, may buntag kaninyong tanan. Ang ato ang pamalandungan karon sa mubo natong Ebanghelyo, mubo nga pamalandong ang sa unang bahin. Kay importante kay unang bahin, aron di tapod magkabahin-bahin. Kay ang sunod nga bahin sa Ebanghelyo ang pagkabahin-bahin man. Like unsa man ang gusto ni Kristo nga musilaob na unta sa kalibutan. Nga budilaab na unta sa kalibutan. Ang ikaduha, unsa man ang bunyag ngayang pagadawaton nga di siya mahimutang kundili kini matuman. Unsa man ang gusto ni Kristo nga musilaob sa kasing-kasing sa tao dinhi sa kalibutan, nga magdilaab daw kalayo. Ang Ginoo gugma. Ug tungod sa gugma sa Dios, nagpakatao ang bugtong anak sa Dios, si Hesukristo nga atong Ginoo. Tungod yun sa gugma, dili tungod sa suko nga silutan ta. Kundi tungod sa gugma, nagpakatao si Hesukristo, mipuyo uban kanato aron pagluwas kanato. Ang rason, kinauyukan nga rason, gugma.
Nan ang Dios gugma nagpakatao tungod sa paghigugma nato ug mao ni kabubuton sa Dios, mao'y kagustuhan sa Dios nga ang kalibutan, ang katawhan sa kasing-kasing sa katawhan dinhi sa kalibutan musilaog, mudilaab daw kalayo ang gugma sa Dios ug sa usag-usa. Gugma ang gusto nga mudilaab sulod sa atong kasing-kasing aron unta wala na nang kasuko, kasilag, kalagot sa tao ngadto sa iyang isig katao. Aron unta sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, wala na unta nang mag-unay ta og dautay, mag-unay ta og libaganay, mag-unay tag suyaay sa usag-usa. Wala na unta na kay atong padilaabon ang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Kay kita mga binuhat sa Dios, ang Dios gugma, kita usab unta mahigugmaon kanunay sa Dios o sa atong isig ka tao. Ato-ato lang ni ay lagsapak. Kay daghan ra bang maritis nato usahay. Kinsa man ninyo dinhi naapay kaaway, naapay kontra, nangapo na lang wala gyud magkauli. Ay lagsapa. Kung kinsa man dun ako'y pahinumdom, pamalandungi. Aron malipayon ka sa imong panaw sa kinabuhi dinis kalibutan. Ug aron malinawon ka sa imong panaw sa kinabuhi dinis kalibutan. Pagpuyo sa dinhi sa kalibutan sa kinabuhi nga walay kontra. Ayaw itugot nga padayon ka sa pagpanaw matag adlaw nga nagbitbit kag kaaway ug kontra kay dili ka malipayon ug malinawon sa imong kinabuhi. Ang kabubuton sa Dios mudilaab, musilaob sa atong kasing-kasing ang gugma. Kay siya nga atong Ginoo gugma o kilapihang paghigugma nato nagpakataw siya upan kanato. Unsa man ang bunyag ngayang pagkadawaton nga di siya mahimutang kun dili ni matuman. Unsa may misyon sa bugtong anak sa Dios nga nagpakatao? Pagluwas sa tanang katawhan. Sa unsa mang paagihan niya luwason subay sa plano kabubuton sa Dios, pinaagi didto sa cross. Nang ang bunyag nga pagadawaton ni Kristo mao gayud ang iyahang kasakitan, ang pagpasakit, ang iyang sufferings nga iya ning dawaton tungod og alang lamang sa kaluwasan sa katawhan tungod kay ang Ginoo gugma man. Dan pwede man luwason ang katawhan gikan sa kasalanan sa pulong lamang. Gahimo manggani sa Dios ang kalibutan sa pulong lamang. Apan kay ang plano kabubuton sa Dios pinaagi man sa pag-antos ug pagpasakit ni Kristo didto sa kahoy sa cross. Aron dayag gayud kaayo nga gugma ang hinungdan sa tanan sa pagluwas sa Dios kanato. Kay di manggod kayo dayag kung ingnon ras Ginoo maluwas kamo. Pagkahayahay trabaho. Di ba? Pero palansang sa cross, pagpasakit dito sa kahoy sa cross, hilabihang pagkadayag nga gugma gayod ang hinungdan sa tanan. Na kung sa ato pa, kita nga may gugma sa Ginoo, andam tagtagana sa pagdawat sa mga kasakitan, alang sa Dios,
Dili ta mo talaw sa pag-antos o pagsakripisyo sa pagpadayon natong pagpamuhat alang sa Ginoo o sa gugma nato sa Ginoo. Nakoy kasinatian niini dito pa ko na-assign sa ubang parokya. Ako manggidasi gayud basta novenaryo gani, novenaryo sa parokya, novenaryo dito sa ilang kapilya alang sa kapistahan. Ako yung gidasig nga ayaw mo pagdibusyon sa inyong turno kay walay san turno. Kay doon na may uban mo tunga lang, musimbalag turno, human sa turno balik og piyesta. Kung dili na makalangit kanang magdibusyon mo sa turno, kung dili dibusyon gud mo sa santos nga patron. Kay doon na tay misa novena sa santos nga patron alang sa kapistahan, ang siyam gayod hangtod sa piyesta ang tambungi. Dunay katong dito ko sa bukid moingon man ang uban, murag sagol gud binuang o sagol tinuod ba to nila. Ngon padri kay gabi ibaya ng kuan misa. Padri uwan man padri lisod man kaayo nga mukatkat sa bukid, manadulhog sa bukid, uwan man lisod kaayo kanang akong ngit-ngit nang akong giingnan. Kung ngit-ngit pag flashlight, wala may flashlight padri. Pag sulo, wala may sulo padri kay uwan man, basa mang magalukay. Akong ingnan, paghalap-halap, subay-subaya lang ng dalan. Sa una bitaw na ninyo, kay sige mo kaagi diha. Ya uwan man, way pagpayong. Wa may payong, Father. Pangita og dahon saging, wa may dahon sa saging. Pangita bisag unsa makapandong lang, wa man padri. Pagpasinguan. Sibi, buhaton ang tanang sakripisyo tungod sa gugma sa tao ngadto sa Ginoo. Sama nga gibuhat ni Kristo, gidawat ni Kristo ang bunyag sa iyang sufferings dito sa kahoy sa cross tungod sa gugma. Doon na ito istorya. Simana Santa. Daghan bang mag-umpisa Simana Santa diri? Tindaghana no? Daghan maganig dili Simana Santa? Simana Santa, daghan kayo nag-umpisal. Nagpakumpisal ang pari nga batanon bago pang naordinahan. Dunay usa ka babae nga di gyud mo tarong sa linya, nabantayan sa pari. Yang tanaw ba, mulkuan yun, na nga, ang linya kayo, amol sukwahi yun, ari na tuo, ari puswala, kay mo tanaw dito sa pari. Ingong pari, kinsa kining bayhana, no? Gwa para ba? Kaila ba ni nako? Asa kay may nagkaila ani, o basik parinti na nako? Pag, ang maong babae na mao'y niluhod, aron mangumpisan, ang pari wa kaila, ngumpisan ng babae, bindisin ko padre kay ko nakasala. Kung sala mao ni. Pag humagsugid sa sala, mingon ang pari. Kanang, Miss, ang imong penitensya pangadsia ang Ginoo kong Hesukristo. Mingong babae, Father, pwede ilisan? So di pwede ilisan. Ilisan, Father, wa ko kasag-ulo anang Ginoo kong Hesukristo. Nakahatag namang pari, ningon siya, dili pwede ilisan. Kanang sabat lang nako. Sige, Father. Sabat siya pari. Sige, Ginoo kong Hesukristo, mingon sang maong babae. Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako. Hangtod na abot og labaw sa tanan, mingon sang babae, og labaw sa tanan, nahigugma ako kanimo. Mingong babae, tinuod ka, Father? Tinuod ka, Father? Inang sabat, tinuod ka, Father. Ato ang tapuson. Gihagita, gipahinumduman ta sa atong Ginoong Hesukristo karon. Nga mudilaab sa atong kasing-kasing ang tinuod nga gugma nato ngadto kaniya. Kay mubasi niini ang atong matuod usab nga gugma sa atong isika tao.
Duna unta tay tinuod nga gugma sa Dios nga nagtilaab sulod sa atong kasing-kasing. Aron andam ta kanunay tagana sa pagsakripisyo, pagantos, pagpamuhat sa mga Diosnon nga mga buhat, sa mga buhat makalangit, mga buhat alang sa Ginoo. Dili lang mga buhat alang sa ato nga katagbawan sa atong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Tinudon ta ang atong paghigugma sa Dios nga nagtilaab sulod sa atong kasing-kasing aron dili pagkabahin-bahin ang ato nga masinati dinhi sa kalibutan. Nga bisan sulod sa panimalay tungod kay dunay kulang sa gugma nga matuod, nagkabahin-bahin mismo ang sakop sa panimalay. Pero dili na mahitabo kung matuod gayong tiunay ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Ang mahitabo ang malipayong pagkahiusa sa usag-usa diha sa panimalay o diha sa atong katilingban. Mudilaab unta daw kalayo ang Diyos nung gugma sa ato ang kasing-kasing. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mopalig siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Paghampo sa katawhan. Si Jesus miingon, amo kaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang amo. Nga mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog sa pagiya sa mga matuuhon uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngang mga pangulo sa kalibutan ug sila kansang mga paghukom makapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngang Espiritu Santo, mugiya og modumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nagalirong nining talad kan-anan sa Ginoo karong adlaw, maglig-on sa atong pagtuo ug maghingpit sa atong pagsalit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngay muntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngang tanang nangamatay, mupahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo,
milabaw sa tanan nga among gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata nga among mga sakripisyo nga among panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ginoo, manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay matarong kayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw, mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ubusa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, kalawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diya sa gugma. Banileo among Papa, ni Jose among Arsobispo, yang mga kaabag ng mga obispo, tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Oh
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunobos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat.
Kaninyong tanan, mayong buntag ug daghan kayong salamat gikan kanamong mga inyong kaparian. Mapasalamaton kaninyong tanan sa inyong pagsimba karon. Mas pangpagpagalan sa tanan. Salamat sa iyong pagsimba. Maayong pagpamauli gikan kanamong Father Joel, Father Ayan, pangumusta mi sa nahabilin sa inyong panimalay.